Hi guys! Masong adlaw itong tanan. Hindi ka pa ko naligo. Ang yan ang buhok kay magtuto. Si Dalton madalhig. Dami bisita si Honorable Rosalie Mayura. Harabis pagajud. Nagharabis sa taong ni Parami. Kaya ang taong ni Parami kaya magka man ah. Kung sa merkado ni mahal na ni. Gatos kape na ni. Tira. Salabi po. Gano'n ka kag taong yor? Harawan. Tiyo! Batasan. Nanaman ka wala eh. Batan! Agsi. Katong-katong! Ni bata niya. Hi! Hi dia. Hi. May nga mo na ka na nagmularagan ako Manila. Hindi na dyan makailala ho. Hira! Saan ka? Talagang mata na puwa manigang mata. Dalton. Sa kanyang mata na puwa magkalit. Kuya, wag ko gagkuhan to, oy. Mga tangkuro rin yung labay isda. Usay, mga isda rin maglabay. Sa gunsun. Karon noon wa. Ito makuto na ato. Uli na po. Ito na puti na ko. Ito nang gikan ako Manila. Hindi na ka managad na ho. Tigawang na ka. Patutulas laway. Kompleto na gipon. Naadi na ka managad no? Bante ba di na ka managad ha? Hilak sa ton. Nakul ba ang urang gani ha? Hilak sa. Abi kog di na mohilom. Sus, grabe sing buto-buto sa dughan. Kaya abi kog di na mohilom. Sige mo hilak ikayor kul baan pa kayor. Wa. Baan po, abi ko din ang hilom. Ni ka gani ha mo ko suwe grabe na hilak. Hoy. Na di na ka managad. Di na ka managad ningka. Hoy, gara na. Labas. Apa na? Stand up ba? Kaso nasan? Di po muso, di na ba maglingkod? Luwi naman to sila Porami. Kami na rin nabilin kay si Porami ug suon dito sa Tagbilaran. Mo nagkuha sa ang medical certificate. Luwi naman sila kay nauwanan ko no sila. Na milk mo? Pila man mo milk? Uy, wa pa rin naman. Itas na naging nasiza. Kaya marami ikaw ang ganiha mo na. Magawat ito siya. Arka plulis o sa. Kita may ko itimon ko ko. Kira ikaw na nagiging sa yung galing. Sani. Oo, temo yan. Yara? Si Zama. Naplulis sa kasyang. Gitar ako na rin kaya si Joshua. Naplulis sa kasyang mi. Sigo. Daton! Didi ton! Nga ni magkaati. Gusto Ipak na ko dato. na may lain. Tali! Inside ta. Mag milk dali. Close the door. Uy, very good! Yay! Position. Umay na ka posisyon. Higdan na siya. Posisyon na po siya. Inga naman siya budidi. Umay ko posisyon. Tapad din siya na ho. Sila para may usundoy. Nanakaw sila tos Tagbilaran. Luwi naman to sila nag-uwan ra bagad. Mo ang gisugo pakuha og medical certificate sa ang duha ka doktor. Dr. Ivy Roluna agaho na siyang cardio. Nandiya si Dr. Makapas agaho na siyang neurologist. Nangadyo kong medical certificate kaya ipakita dito sa Philippine Heart Center. Ug kay kan sa Bohol, pag taga Philippine Heart Center mangita na sila record. Apa? Tawa-tawa pa siya, naghilak na gani ha? Mga galing ka na ulian rapod. Imong na nagtatay, luwi mo sila na uwanan. Wag siya makauban sa Manila. Naglarga pohon. Kay agaw mga gisuon, yung balibad naman. Di ba sila makauban? Pero sige na laman, nga naman siya kinabuhi. O, karang panhaga ko ra. Si Porami na kasi kursunod na nga mauban na. Kaya dami ng bata lagi eh. Hindi kung amang lamang abanon si Dalton. Diyan mga abang ramig ko ang dito, bye. Hindi mo masugot si Undoy. Uy, mga hatad na, ako orang asa. Pero okay ra. Kinamay Ginoo magawa na kanunay. Hindi ko pasagdan sa Ginoo. Kadaghan ko nakasuway nga ako orang asa magbiyahe. Ang tawag, Porami na ho.
Nga giunan ko nung sila, ang basaan ko nung ilang sinina. Gipang tugnaw na. Nuwi naman to sila promi. Nakapulikin taong pag atong tagbilaran. Para makuha gang kinahanglan. Oy. Hi dali, hi dali, hi dali, hi. Hi nanay dali, nanay dali. Hi nanay, nanay dia. Grabing hilak ni dagtong ganiha. Dugan hilom. Pulbaan ko. Abi ko di na gadid mo hilom ba? Abi tang gipagawas datos pantawan. Hilom lagi. Nalingaw man nagtutod sa isang stroller. Sa karon mura na pag na-hyper. Di na pud matug. Das naagi katong gibiling kong purami. O magalak-hilak siya. Mangungot sa ang suso. Unsa makakuot na siya mo hilom na sa matug. Sa karon kay notro na magizang panghuna-huna kay natiguang na. Di na pud mukuot. Motong dugay siya ng hilom gani ha. Og na ko muna kay magandam na ko sa mga gamit. Kay pila ra barang adlaw. Dalton. Uy, nas nanay. Nasa na ito? Katay na na. Ingan ko rami nga, pasing kunog magabian sila. Kaya uwan na yung kunos tagbilaran. Hiya, gidig-gidig, hiya, gidig-gidig. Nahiya, hiya, gidig-gidig, hiya, gidig-gidig. Kasi kapuntol. Agoy. Hiya, gidig-gidig, hiya, gidig, agoy. Hiya, gidig-gidig, hiya, gidig-gidig. Uy, hiya, gidig-gidig. Hiya, gidig-gidig, agoy. Balian ako, kupuko, agoy. Agoy, agoy, agoy. Karang ko na day, burot-burot. Mayroon kong natulog at tukos Manila. Oh, dili oh. Pako, dili oh. Dili oh, dili oh, dili oh, dili. Dili. Oh, dili, dili. Dili. Paka, dili oh. Inay, dili na na paak. Ipaak ra pud ni sa oh. Papa, dili, oh, dili. Dili. Gatas. Dakto ni. Outside ta, outside dali, outside. Ta. Naguwan lagi, halo ilang sila purami na. Namitpiton sila purami. Ha? Luis sila purami kadyo. Ako dyan na nakaangin. Kaya pagkakuha ko sa medical certificate. Oh, nag-aagong purami. Kaya tugnaw ra ba? Ba't sigbikigan si Bako? Medyo lagi. Tapos kadyo biyahe. Akong sinsay noon. Abang mo plano. Bato ko yung kalunis. Dahil mas purami nga sila ng puno. Motor ako na. Hoy! Masaya ka dyan ako. Mama! Mama! Say mama! Say mama! Papa dito, mama! Basta hindi tagaan kong malagros ginuwi nagabutas Manila. Jadi check na sa hang kalawasan. Uy, agam mo kasi walay problema. Congratulations. Pwede na ka makauli. Ug operahan ako daghan mag-u, si nanay mag-u. Isa ba pwede? Tatay mag-u, magalig-atak ko sang epilepsy. Katong giatake ko sang epilepsy si nanay, grabe jud. Naglibot-libot tas bayo wa jud mahilon na. Ang atake kay grabe man. Abi man lang mamatay na ko. Pero wa pa ko doy sakit sa kasing-kasing. Agang tambaw, kahamang iundangan og pila ka semana. Damo to. Pagka muna ana pa, dito ra mo ko siyar giabot. Tingana man sana kay dalam ko ning ago. Duwa para jud ko nakasuot sa ang kuan. Ipuk. Kita paghang himilat. No. No. Karat siya. No.
No. Hadlok siya. Hala na hadlok. Hala. Jadi man tita likod. Hala, abi ang luya. Abi, come here, tita. Sorry. Hadlok siya. Sorry, come here, tita. Mama na syuko, tita. Abi, come here. Tapos para may mabungit. Sige, nagnoon, hadlok. Nayayay tita sa likod. Very good, yung kaon na. Yay! Nana sila? Open your mouth, Ate. Awan, yung hilak na noon, Ate. Hala. Hala, sayang naman ni Kun. Gabahan tas ginoo. Riyan mo kag... Naana sila. Kasabot mo din sila. Pamanday to, pamanday. Pastilaan. Pamanday, sorry. Sorry, kachi-kachi. No. Kamu nagabog maza. Hala. Nabibili si ate ba? Open your mouth. Open your mouth, kachi-kachi. Very good. Open mouth. Uy. Open mo. Wak pa gani. Ano naman? Ano naman kachi-kachi? Open your mouth, kachi-kachi. Kaya na ka mong sleep na ta. Uy, very good. Yummy. Nami no. Ikaw pero magdoktor pagkaton. Para na doktor sa nukalan. Kung mo dato, imong ingkaton. Nakapais ko lang doktor. Na. Sige rabi. Pais ko lang ng doktor ton. Nga lagi na. Tabang ko nung pais ko wala po. Tabang kayo bang tulog ka po. Tabang ko nung pais ko wala po ha. Mo dato si ingka ha. Tumanghuran ni ko rin pa eskwela. At tulis bayan na pauliun. Aning badi-badi. Nalak ko badi-badi na. Nena, open your mouth, kachi-kachi. Uy, open naman kachi-kachi. Yee! Nga naman si Zaw magpahungit, kinamot. Uy! Di lagi ko sa ating kamatin, kaya anong maana di kutsara. Dali mo po mo. Karon ra. Ay, nga na magsuwa. Di man basa. Wa may sabaw. Humatay sabaw ron ton. Itlog among sa mga tita. Ngisi ra mga dyan. Kamuhang tanong kamera.